Hello mga bata, kumusta? Andam na ba kamo nga makaton karong adlaw? Atong leksyon karon sumpay sa miaging leksyon sa quarter 1, module 9. Pagtulon-an 3. Ang letrang L. Ikaw man niining module, ikaw gilauman nga makahimo sa mga mosunod. Number 1. Makaila sa unang tingog sa ngalan sa Hulagway. Number 2. Makaila sa ngalan ug tingog sa letrang L. Karon atong balikan ang miaging leksyon bahin sa pungan. Ang pungan adunay duha ka klase. Unsa ganito? Common noun ug proper noun. So unsa man tong common noun? Nahinumdum mo ba kamo? Very good. Ang common noun mao ang kasagaran nga ngalan sa tawo, butang, hayop o lugar. Nagsugod kini sa gamay nga letra. Samtang ang proper noun mao ang klarong ngalan sa tawo, butang, hayop o lugar. Nagsugod kini sa dako nga letra. Ato na karong tubagan ang baliki sugdi sa imong self-learning module. Kuha ang imong self-learning module. Abliha kini sa panit 10. Okay na? Sige, number 1. Lapis. Kung common noun ang lapis, i-drawing ang kasing-kasing o heart. Kung proper noun kini, i-drawing ang diamond. Number 2. Maya. Number 3. Sonny. Number 4. Jollibee. Number 5. Chanelas. Pag-check sa hustong tubag, butangi og check ang matag numero kung husto ang imong gitubag. Okay, number 1. Lapis. Common noun, heart. Number 2, Maya. Proper noun, diamond, tanawa, nagsugod sa dako nga letra. Number 3, Sonny, diamond, Sonny, nagsugod sa dako nga letra. O kini ang klarong ngalan sa brand sa TV o sa sound system. Number 4, Jollibee, diamond. Number 5, Chanelas, heart. Karon, diskubriha. Unsa man ang imong nakita sa hulagway? Gusto, hulagway sa lata. Unsa ang sinugdanang tingog sa ngalan ni ini? Ang sinugdanan kay ang letrang L. Ang tingog ni ini kay L. Mao kini ang tingog sa letrang L. L. Ang tingog ni ini sama sa unang tingog sa ngalan sa lata. L. Mao kini ang dako nga letrang L. Mao sab kini ang gamay nga letrang L. Mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang L. L. Lapis. L. Laso. L. Lababo. L. Langgam.
lansang. Hinumdumi. Adunay dako ug gamay nga letrang L. Aduna kini ngalan ug kaugalingong tingog. Ang tingog sa letrang L sama sa unang tingog sa ngalan sa lata, lapis, langgam, laso, lababo, lito, lina, labangon, ug uban pa. Sahang mga silaba, hulungan o mga kapahayag nga akong ipakita karon. Sunod ka nako. Lina. Si Lina. Si Lina adunay 5 ka lata. Laso. Ang laso. Ang laso ni Ella itom. Atong basahon karon ang panag-istoryahanay sa mga bata. Ang laso ni Lala, sinulat ni Amelia T. Mayunila. Lala: Ate Lita, asa ang laso ko? Lita: Naani Lito, Lala. Lala: Lito, naani mo ang laso ko? Lito: Unsang laso ha, Lala? Lala: Itong ang laso ko. Nakakita ka ba? Lito: Kini, Lala? Lala: Oh, mao na. Salamat, Lito. Lito: Walay sapayan, Lala. Sige, ikaw na usab ang magbasa ni ini. Tubaga ang mga pangutana. Sulat sa papel ang letra sa hustong tubag. Number 1. Kinsa ang mga bata nga nag-istoryahanay? A. Lala ug Lita. B. Lita ug Lito. C. Lala, Lita ug Lito. Number 2. Kinsa ang adunay laso? A. Lala. B. Lita. C. Lito. Number 3. Unsang kolor sa iyang laso? A. Pula. B. Puti. C. Itom. Number 4. Asa ang laso ni Lala? A. Naa ni Lita. B. Naa ni Lito. C. Naa ni Lola. Number 5. Unsa ang tubag ni Lito sa dihang nagpasalamat si Lala? A. Sige. B. Okay. Letter C. Walay sapayan. Pag-check sa hustong tubag. Butangi og check kung husto ang imong tubag sa matag numero. Butangi sab kini og ikis kung sayo. Okay. Sige, number 1. Kinsang mga bata nga nag-istoryahanay ang tubag? Letter C. Lala, Lita ug Lito. Number 2. Kinsa ang adunay laso? Ang answer, letter A. Lala. Number 3. Unsa ang kolor sa iyang laso? Ang tubag, letter C. Itom. Number 4. Asa ang laso ni Lala? Ang tubag, letter B. Naa ni Lito. Number 5. Unsa ang tubag ni Lito sa dihang nagpasalamat si Lala? The answer is letter C. Very good. Okay, ihapang imong mga
hustong tubag ug ibutang ang score ibabaw sa imong papel. Atong timan-an nga angay kita magpasalamat sa mga tao nga nakahimo o nakahatag kanato og pabor. Angay lang nga moingon kita og daghang salamat. Ug ang tubag sa daghang salamat kay walay sapayan. Kuha ang imong self-learning module, abliha kini sa panid 12. Atong tubagan ang buhata. Ilha ang matag hulagway, lingini ang unang letra ni ini. Okay. So ang unang hulagway, lansang. Kung man ang unang letra ni ini? Letter N, letter L, o letter A. Sunod na hulagway, lapis. Unsa ang unang letra ni ini? Letter L, letter Y, o letter K. Ang sunod, lingkuranan. Unsang unang letra? Pili A. Letter L, letter A, letter E. Ang sunod, langgam. Unsa man ang unang letra? Letter U, letter N, letter L. Sunod, lababo. Letter M, letter L, letter T. Sunod, leon. Letter K, letter E, letter L. Karon, checki ang imong tubag. Butangig check kung husto ug ikis kung sayop. Okay, lansang nagsugod sa letter L. Lapis. Letter L. Lingkuranan. Letter L. Langgam. Letter L. Lababo. Letter L. Leon. Letter L. So, letter L ang ilang tubag tanan. Okay, ihapang imong hustong tubag o ibutang sa ibabaw ang imong score. Sa panid 12 gihapon sa imong self-learning module, ato kining tubagan. Palamboa, dugang buluhaton. Kulori ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang L. Kay ang unang hulagway, laso. Nagsugod ba kini sa letrang L? Kulori kung nagsugod. Kung wala, ayaw. Okay. Then, sunod na hulagway, sapatos. Sunod na hulagway, elepante. Sunod, lola. Ang katapusan, luwag. Sige, kolori na ang mga nagsugod sa letrang L. Bisan unsang kolor ang imong gusto. Karon atong i-check ang imong mga tubag. Butangi kining check kung gusto ang imong tubag ug ikis kung sayo. Okay, ang laso, ikuluran ba nimo? Okay, butangi kining check kung imong gikuluran. Sunod, ang sapatos, walay kolor. Elepante, walay kolor. Lola, koloran. Luwag, koloran. Okay, husto ba tanan ang imong tubag? Very good. Good job!